Mga igsoon, kumusta? Tinuod ba nga ang Santo Papa ang katumanan sa Gipadayag Kapitulo 13, versikulo 18, kabahin sa gitawag og numero sa mapintas nga mananap nga 666? Ang tubag, dili. Nganuman, atong basahon ang Gipadayag 13, versikulo 18 ug mao kini atong mabasa. Sa labtonon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap kay ang numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo. Ang numero niini 666. Busa klaro maigsuon nga ang maong numero simbolo sa ngalan sa usa ka tawo. Ang pangutana, gikan sa pagsugod sa simbahang Katoliko, usa ra ba ka buok ang nahimong Santo Papa? Ang tubag, dili. Sumala pa sa ecatholic.com, mao kini ang gidaghanon sa Santo Papa. In the history of the Church, there have been 266 popes, from Saint Peter to Pope Francis. Usa klarong tinawagsuon nga ana ay 266 ka Santo Papa, gikan ni Saint Peter hangtod karon ni Pope Francis. So dili kini mahaom sa Gipadayag 13 versikulo 18. May the Almighty God bless us all.